Maayong buntag kanatong tanan. Uy, hello, may buntag. O katapusang Domingo sa Advent, pero karon pod ang transition para sa Christmas. Manang medyo nag very close ang transition. Eh karong gabi ipod, supposedly evening man ang atong Christmas Eve, gihimo na natong 3:30 in the afternoon. So close ang mga celebrations. Pantaliwala niya ng tanan, niya kita, kitapok sa Ginoo, aron daygon o simbahon o sa ulugon, ikad-upat nga Domingo sa Advento o sa pagpaabot nga nakatutok kini nga Domingo sa gugma sa Dios. Oga dugang nga mga refleksyon ato makita dinhi sa atong talamdan, yung manusap makita diha sa atong screen sa mga announcements sa pag-abi-abi, especially sa reflections on Emmanuel's love being savored by those who believe in Jesus and those who have heard the message. So atong iabi-abi ang tanan sa atong panimbahon, first timer o katong regularly attending our worship service na ini nga panahon atong awiton ng atong awit sa pag abi-abi, kaya awag na tong tanan na manindog niya itong abi-abihon ng tapad nato, o pwede ba ito makabot sa pikas nga kolom, pwede rapon. Karon nga Domingo sa atong pagsaulog, malabas gyud nato ang mensahe sa Dios, ang iyang katuyuan niining kapaskuhan o sa pagpaabot o gaminginauta nga sa atong presensya, mas mapalalom ang atong pagsinati sa balaang presensya sa Dios. Ang atong magwawali si Pastor Jay o ang atong pangulo sa pagsimba sa 7 o'clock si Igsuon Levita Olmogis Basnailhan o Gatitata. Ingon man usab ang atong mga mag-aawit sa koro, ang atong Pilgrims Youth Choir, pinanguluhan ni Enrico, o ang atong companies as usual, uban sa technical assistance. Dito sa atong multimedia team sa likod, dili makita, silang nagpaluyo, pero nahimong live stream ang atong panimbahon karon o mahimong mapuslanon kini. Salamat sab, shout out sa mga naa sa live stream, no, o sa mga multimedia people nga naa diha sa likod. Atong padayon ng atong mga announcements, mohangyo ko nga medyo tan-awon natong atong talamdan, dunay mga hatagag emphasis sa atong announcement karon, no. Atong hatagang emphasis kining ikaduhang slide nakabutang dinhi ang everybody's birthday. Karon manggod tungod kay fourth Sunday of Advent, unya atol na gyud sa atong Christmas transition. So usually ang everybody's birthday celebration ato nang ginasaulog sa 24 evening og sa 25 sa Christmas day. Pero kay na atol man gyud siya nga karon nga Domingo busa all services do na ta everybody's birthday celebration considered as our birthday gift to the Lord. Sa tupa do na ta regular offering, do na pud ta everybody's birthday offering. Kabantay mo na ay mga boxes diya sa tubangan. Pwede na siyang ang diring aside, diri mo dool kaninga boxes, ang diring aside, para di na mo tabok diri, dito na po niya mga boxes. So doon ay nakamarka nga mga bulan sa kada quarter, sa kada box nga nakabutang diha. Tawagon o niya pohon by month, no? By month ang ato mga birthday celebrators,
o atong dadon ang atong gift offering in thanksgiving for the whole year, no, sa atong buhi nga Dios. Tagan sab natong emphasis, mutikang tangto sa unahan ato nang laktawan ng uban nga mga announcement, matanaw na nato di sa atong chambers, palihog sa pag tanaw usab. Dunay atong himuong patlak fellowship after the 7 o'clock service. Dunay snack painit fellowship, regular naman na, but this is open for all. So dunaday diha painitan, ang nagdala og painit pwede po natong ipaambit para sa daghan. Ang atong last gist na panimbahon, doon na tayo patlak pod nga fellowship lunch. So, pwede tayong mabalik for the 10 a.m. magdala taog anything na pwede natong ipaambit para sa fellowship lunch, para sa tanan na kabahin sa atong pagsaulog sa everybody's birthday o sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ang atong Christmas kantata, ang pasalamaton kita nga nahimong mapuslanon, meaningful, makahuluganon, o ganindot ka ay siya nga flow sa pagsimba sa atong buhay nga Dios, pinaagi sa musika. And we're thankful for Erica, for Greg and Army taking the lead, o katong mga involved sa atong altar arrangement, o ang mga singers gyud mismo sa ilang pasensya sa pag-awit o sa paghatag sa panahon, labi na sa pag-practice. We're thankful for the Lord, for all those gifts nga atong i-offer atol sa atong pag-culminate niini atong pag-Christmas kantata miaging Domingo sa gabi. Padayon kita sa mga pipila ka mga announcements. Makita ninyo ang series of fellowships nga gilonsad na, ang CIAP o ang Glorious, ang CWA, ang Senior Citizens, ang UCM Chancel Choir, nagkadaiyang mga Christmas fellowships na gihimo na ni atong miaging simana. Ang ato sab nga Crossroads Bible Storying Club na human ni adtong og mapuslanon kini dito sa Punta Dumalag, duyog sa ilang Christmas fellowship na pod nga gihimo. Kini atong mga ning graduate nga little teachers will be assuming responsibility as assistant teachers sa atong mga Sunday school extension o sa atong outreaches, ingon sa atong church planting areas. So that katong mga nakatutok, pwede nang atong later on, makaready na, pwede na silang ma-pull out, kinatay na himong giandam ng mga mo assist and later will take the lead ng mga workers ni ana nga area. Atong Wow God Volunteers Christmas Fellowship, mapuslanon usab, makahuluganon gihimo ni atong miaging simana. Ang CYF and Children's Village, bahay pag-asa nga bisita sa atong mga batan-on dito sa isa ka area nga nindot kaayo, huwag nindot po nga kasinatian sa atong mga batan-on. Hopefully na yung mga lalaki maka-join ini nga mas dagandaghan, aron nga lahi po ang perspective o kasinatian sa mga batan-on. Dunay gihimong Christmas gift giving sa Tikulon. Ang atong simbahan, pinanguluhan sa atong chairman o sa atong senior pastor, Pastor Jay, niadto sa Tikulon, asa ni dapit sa Malita. Ang ron nga paambit ang mga gasa dito nga dapit, labi na sa kabataan, maabot og 80 kapin. No, Pastor? 80 kapin ka mga bata ang nalipay nga nakadawat sa mga gasa, gikan sa mga generous nga mga igsuon nato, nga ang ilang mga pangalan nakalista, nakapatik dinhi sa atong chimbels. Basalamaton kita nila ni Rolly Abarico, Mela Abasolo Ventura, Gift Mission Missionaries, si Lilian Cervantes Isquita, o ang UCCP Shalom Center Davao, o dihapay ang silang Wando Tolfoteo, o si Mr. Makilan, si Joy Duran, Alexander Divina Gracia. Salamaton kita og daghan pa nga mga nagpaambit sa ilang mga panalangin, nga daghang mga bata ang napanalanginan. Matud pa sa atong chairman, diha pagyoy ubay-ubay nga mga kabataan nga nindot unta upod mahatagan sa panalangin pan siguro sa sunod na pod nga panahon. Atong balikan tan-aw ang atong schedule for the month of December
nakapatik ni sa atong chimbels o ingon mausab sa atong guide ang 24 sa kikaingon na nato, fourth Sunday of Advent, nakatutok ta sa gugma sa Dios and ang everybody's birthday. Doon na kitay Christmas celebration usab ugma pohon pizza 25 alas 9 sa buntag. Doon na yung mga text messages ng atong nadawat. Pastor, doon na ba yung simba sa 25? Oo, natay simba. Pwede tang anhi alas 9 sa buntag ang sugod sa simba sa pizza 25. Kadtong mga walay lakaw, walay mga family schedules o katong nagplano ng muanhi, so alas 9 ta nga magkita og mapuhon kauban ni Pastor Edith. Sa atong New Year's Eve and New Year's Day, Domingo po na karong malabot. Subusa, ang December 31 is a regular worship Sunday. So naatay 7, naatay 10, naatay 3:30 in the afternoon. Ang may tabo usab na ang 3:30 in the afternoon mao na pod ang atong Christmas Eve celebration. So, murag dili Eve kay hapon man, pero muna na siya ang atong Christmas, ano, New Year's Eve rather, New Year's Eve celebration sa 31 sa Disyembre. So, wala na tayo pizza uno, no? Adto na ta magkita sa sunod nga Domingo o kadtong sa Miyerkules nga panimbahon. Padayon kita nga pasalamaton sa buhi nga Dios nining atong roof, the roof project, hapit na gyud siya mahuman. Ug dalaygo na nga atong buhi nga Dios kay hapit na gyud siya maabot sa culmination portion, makumpleto na nato ang atong roof the roof project sa paghulip sa pondo nga atong gihulam gikan sa ato report nga kaugalingong pondo. Ban pa nga mga announcements, ang atong Framed by His Word. Nanay pipila nga mga nagpadala, mga pastor, no? O ang mga samples, makita na nato diha, tuara. Crossroads Family Portrait Gallery. O nagtanaw ta nga kung pwedeng mapuno na siya. Hanto dito sa Picas nga side. Kumulingi ta dito dapit na sa atong Crossroads Family Portrait Gallery. Doon nanay, pila kabuok, di unsi ka family. And hoping nga mas daghan pa. And if atong ihapon ang family sa atong simbahan, diha ginaagyoy ubay-ubay. And hopefully daghan ta mo padala og mga litrato. Pwede ra gyud natong ipadala ang litrato, either ang atong picture ang background ng altar, ang picture ang background kanang aircon, diha pwede ra. Basta any portion sa simbahan or samtang nagpainit dito, nag family picture, ipadala. Ay ang in charge na ni Ana ang magpaigo sa pag-print, either landscape ang inyong picture or naka-portrait ang simbahan na po ang mo-provide sa kinini ang frame. So ang atong tanaw nga magkailhanay ta by picture and by family. So ang mga membro makaingon nga, uy, kani sinang Merle di ay no, mauni siya ang Arsenal di ay ni, asawa ni, mauni, no? Naaman si Leo dito maglingkuran. Amo din ni sila ang kapikas. Asang mga anak ani? Makita na to sa picture. So, ingana, hopefully nga mag-ilhanay ta sa ato. Bisad ka na nalang nga paagi. Kaya ang nagtambong sa 7, di na makaila sa nagtambong sa 10. Labi na sa nagtambong sa 3:30. So, bisan paagi na lang sa picture, makahimamat na to. Uy, si Igsuo na adi ay ni siya sa 3:30. Membro de po dinindini nga simbahan. O gwa pa may nagkita ako ng himamaton. Nga na, no? So hopefully, ang mapadala na nato ang atong mga family portrait, any background sa congregation sa atong simbahan. Na suggestion, nahuna po na ibasig, pero pwede. Ang atong altar, nanay naka-ready nga backdraft sa mga graphics o video editor o picture editor, pwede. Kung gusto mo, magpadala gyud mo og picture bisan ang background naa sa asa dapit na, no? Unya email man na siya katong mga naga-online nga gusto mo appeal. Pwede gyud mo padala og picture, siguro i-open lang nato ni nga any background kung di gyud makaya nga dinhi ang picture imoon. Just
to send a family picture nga atong gi-desire nga complete. Ang kining in charge na ang mo video mo picture edit na yung mga kahibalo na yung mga batanon sa una pag video pag picture edit nga pulihan o background ng altar, pulihan o background, so any picture kung nagtindog sa yon ipa-edit na siya ang background ang altar. So murag diri po mo nagpa-picture, pwede ra pod kung kalisod yun. O karon di ay nga adlaw ang dunay ning volunteer nga willing mo litrato nga libre, way bayad, basta ani lang mo muling para mapicturean din ni Gyod. Aron masiguro na to ang family picture, family portrait. Na ay mo picture, andam-andam na to si Benson, pwede na siya sa iyang camera nga high-tech kayo. Oh, kuyaw kayo, pwede pod si naidaghang mga batanon nyo, pero willing ra gyud tang pwede na to himuon ang litrato dinhi. So, basta pwede na tong himuon na dinhi sa atong altar. Subang pang mga announcement, mapasalamaton kita nining flower offering in Thanksgiving kang Christopher Roy Ramo o si Kenneth Roy Ramo. Nagpasar ni siya sa mga exams, o salamat sa buhi nga Dios nga licensure examination nakapasar kini. Ingo manusab, o doktor ng isa, no, Pastor? Dr. Christopher o nurse, registered nurse Kenneth Ramo. Ingo manusab for the baptism of Rygin Reyo Ginoo. Mao ni ang bunyagan nga Ginoo. Abi na ko magpabunyag ta para mausa sa Ginoo, pero kini magpabunyag nga Ginoo karong adlaw. Og mapasalamat yon kita for the flower offering. Irugtang ato sa ato mga announcement sa mga prayer for healing, ang mga pangalan ni Adinhi atong giawhag ang tanan sa inyong panahon sa pag-ampo. Bisag mulitok lang magduha kangalan, nindot na kaayo. As the church pray sa atong during sa atong pagpangaon, malitok na ito, mapipila ka pangalan, include them in your prayers. It's really a wonderful opportunity to pray for fellow believers, members of the same church. Ato sa mga pagtimbaya, sa mga igsuon na ito, nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, Pizza 24, karon ni adlaw, ang anak ni Pastor Jay, ang youngest kay Duharaman, si Abba Yebes is celebrating her birthday today. Duyog ni ining mga nakalista din sa atong chime bells. Posibly ang ubang mga nagsaulog sa adlaw na tawhan wala sa lista, but we join you in the celebration of your birthday. Si napabanana ba sinong Roland? He usually attends 7 o'clock service. Mag-birthday po siya ugma sa 25 gyud. So uban pa ang mga nagsaulog sa adlaw na tawhan, palihog sa pagtindog if you are here around with us as we sing birthday greeting song. Once again has come your birthday, once again the time is here. What a loving gift from Jesus, He has given you one more year. Happy time, your birthday, happy time is here. What a loving gift from Jesus, He has given you one more year. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by, richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. Ang may gugmaon nga Dios na napuno sa grasya, manaa kanunay ining atong mga igsuon nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, yung manusab sa mga wedding anniversaries karon nya bulan hinapos nga semana
niini nga tuig. May the Lord continue to bless all of you. Tungandamon na tumang kagalingon sa pagpamalandong, sa pagsimba sa atong buhi nga Dios, duyog sa pag-awit sa pasiunang awit sa kuro. Tagkot sa ikaapat nga kandila sa pagpaabot, ang kandila sa gugma. Sa unang Domingo sa pagpaabot, atong gisindihan ang kandila sa paglaom, usa sa kapahinumdom nga si Jesus ang atong paglaom. Sa ikaduhang Domingo sa pagpaabot, atong gisindihan ang kandila sa kalinaw. Nagpahinumdom ka nato nga si Jesus ang atong kalinaw, kay siya ang prinsipe sa kalinaw. Sa ikatulong Domingo sa pagpaabot, atong gisindihan ang kandila sa kalipay. Sa dihang nataho si Jesus, ang mga anghel miingon nga iyang pagpaabot mao ang maayong balita sa dakong kalipay alang sa tanan katawhan. Niining ikaupat nga Domingo sa pagpaabot, samtang atong hunahunaon ang pagpaabot ni Hesus Kristo, atong sindihan ang kandila sa gugma. Atong hinumduman nga ang Dios gugma, ug ang gugma sa Dios dili gayod mubiya kanato. Gihigugma pag-ayo sa Dios ang iyang katawhan nga mian ni sa Dios sa yuta sa dagway sa tao aron ipakita kanato kanang gugmaha. Pagkadako sa gugma nga gihatag sa amahan kanato, mao kini ang paagi nga gipakita sa Dios ang iyang gugma. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron mabuhi pinaagi kaniya. Usa ka bag-ong sugo ang ihatag ko kaninyo. Magigugma ay kamo sa usag-usa. Ingin nga ako nagigugma kaninyo. Kinahanglan usab kamo magigugma ay sa usag-usa. Ang tanan tao makahibalo nga kamo akong mga tinun-an kun kamo magigugma ay kamo sa usag-usa. Magampo kita. Minahal nga Dios, magbubuhat og tinubdan sa gugma. Salamat sa imong gugma. Salamat sa pagpadala sa imong anak nga si Jesus aron magmodelo sa tinuod nga gugmang walay kondisyon alang kanamo. Tabangi kami sa pagsunod sa panag-ingnan nga gihatag ni Jesus aron ipaambit ang imong gugma sa usa ka masakit nga kalibutan. Hinaot nga ang tanan nga among isulti ug buhaton matuman sa gugma ug alang sa himaya sa imong balaan nga ngalan. Amen. Love, God, the love, does not do your worth, God, love.
ang tanan sa pagtindog arang sa tawag sa pagsimba. Atong awiton ang kaluoy o grasya sa Diyos nga gipakita sa tanang kaliwatan. Atong daigon ang makanunayong ug walay katapusang gugma o pagpamatinud-anon sa Diyos. Atong gikalipay ang saad sa Diyos bahin sa usa ka dinihugan ang Mesiyas nga nakabaton o katumanan diha kang Jesus. Dali kamo atong simbahon uban ang gugma, ang Emmanuel, ang Diyos uban kanato sa kahangturan. Ampo kita, dalay go namong Diyos o gamahan, hari sa kalibutan o hari sa tanan. Mapasalamaton kami Ginoo niini nga adlaw, diin imo kaming gihatagan o gigayon para mag-celebrate sa Pasko, nga puno sa gugma o kaluoy, pinaagi sa among pagdayig o pagsimba diha kanimo. Dawata Ginoo ang among pagsimba o pagpasalamat. Andama ang among kasing-kasing o hunahuna para sa mga butang na buot mong ipaambit ka namo pinaagi sa imong mga pulong. Nagahangyo kami sa imong presensya o sa presensya sa balaang Espiritu ni ining higayuna. Aron magagiya ka namo sa tanang panahon hangtod sa imong pagbalik. Salamat Ginoo sa gasa diha kang Hesukristo nga nagtudlo ka namo sa pag-ampo nga nagaingon. Amahan namo sa mga taad, pagdaigon ka sa imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong kabubuton diha sa yuta maingon sa langit. Ang among kalanon sa matag adlaw ihatag mo kanamo nagadawa og pasayloon mo kami sa among mga sala ingon nga magpasaylo kami sa mga sala kanamo og dili mo kami itugyan sa panahon kun hinoa luwasa kami sa kadautan kay imo man ang gingharian ang gahom ang ganhimaya sa katuigan nga tanan. Amen.
Tungod sa dako nga gugma sa Dios mianhi, siya pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak. Nahimong buhi, nahimong nasinati, nahimong nakit-an og nasinati sa daghan ang gugma sa Dios. Niya na nga paagi makalabas kita karon sa dako nga gugma sa Dios. Pinaagi sa ato usab nga mga pagsugid o pag-ila sa atong dako nga panginahanglan sa iyang pagpasaylo. Pusa budol kita nga to kaniya ban sa pagsugid sa ato mga kalapasan o sa pagpangayo sa iyang kapasayloan. Himuon nato kini ban sa hamubo nga kahilom. Pulong sa Dios sa Episo 2:8-9 na kanayon. Kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuok kang Kristo Jesus. Kinigasa gikan sa Dios o dili pinasikad sa inyong paningkamot. Busa walay makapasigarbo. Gibuhat kita sa Dios og sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi. Aron mahimo nato ang maayo nga mga binuhatan. Salamat sa Dios sa kapasayloan, diha sa grasya o pinagi sa pagtuo makabuhat kita sa maayo. Amen. Nga mga pinasaylong katawhan, magahiusa kita diha sa pag-ampo. Amahan namo nga langitnon, tinubdan sa among kinabuhi, tinubdan sa tanang grasya ug mga panalangin. Kanimo kami nagapasalamat, among gituboy ang imuhang mahal nga ngalan o Dios, tungod kay ikaw lamang gayod ang takos ni ining tanan. Among mga pagsimba, mga pagdaig, mga pagpasalamat. Niining takna sa kabuntagon o Dios, among gidala sa pag-ampo ang tanan nimong mga katawhan sa tibuo kalibutan nga imuhang gihigugma og imuhang kabubuton Ginoo nga imong luwason. Panalangin ni Ginoo ang tanang katawhan nga nakaila kanimo ingon nga among Ginoo manluluwas. Tungod kay pinaagi niini ingon ikaw nagasaad nga panalanginan gayud nimo ang matag nasod nga nagila kanimo nga among Dios.
busa, gamhi sa imuhang balaang espiritu ang tanang mga magtutuo sa tibuok kalibutan, nga magmadasigon o magmaisugon sa pagpadayag sa ilang pagtuo, diha kanimo. Aron ikaw gayod maila sa tibuok kalibutan. Ginoo among pag-ampo alang sa kalinaw, hustisya, huwag pakigdait Ginoo alang sa tanang katawhan. Giampo namo ang Israel. Ikaw Ginoo magpanalangin sa tanang katawhan ni anang maunga dapit, ilabi na sa mga nagbangutan tungod sa ilahang mga mahal sa kinabuhi nga nakalas ang kinabuhi tungod sa giyera ni anang maunga dapit. Gaksa sila o Diyos sa imong grasya nga maga-comfort kanila Ginoo sa ilang mga kasubanan. Among pag-ampo nga maundang na ang maong mga kasamok o Diyos pinaagi sa imuhang gahom. Ikaw adunay katakos nga maga-control niining tanan tungod kay ikaw ang among sovereign nga Ginoo. Busa among itugyan kining tanan diha kanimo nga ang kalinaw magahari gayod sa kinabuhi sa matag usa sa imong mga katawhan. Gidalasab namo sa pag-ampo ang nasod sa Pilipinas. Ikaw Ginoo magapanalangin sa anaa sa mga katungdanan sa pagpangulo. Giyahi sila o Diyos pinaagi sa imong balang espiritu. Gamhi ang ilahang mga kasing-kasing sa imuhang gugma ug sa imuhang pag-atiman aron nga magabuhat sila sa tagsa-tagsa nila ka mga gimbuhaton nga uyon ug magasunod gayo diha sa imuhang kabubuton alang kanila. Panalangin niyo sab ang tanang katawhan, ang mga panginabuhi ug labaw sa tanan ang pagtuo o pagsalig diha kanimo. Himo ang among mga tuhod, mga piko diha sa pagpaubos sa among kaugalingon diha kanimo sa pag-ila nga ikaw ang among Dios. Ginoo among gidala sa pag-ampo ang simbahan. Panalangini ang mga pastor, mga magwawali, mga magtutudlo, mga opisyal sa simbahan nga magakahiusa kami Ginoo diha sa among tinguha nga mapadayon ang mga misyon o mga ministeryo sa simbahan o ang mga pagpanudlo Ginoo sa kamatuoran subay sa balaang kasulatan. Panalangini kami o Diyos nga anaay kalipay, anaay gugma diha sa pag-alagad Ginoo o malipayon kami nga magapagamit sa mga daghang mga buluhaton sa simbahan sa maong paagi. Mapadanag na mo ang imong kahayag nga among naambitan pinaagi kanimo. Panalangin ni o Diyos ang among mga panimalay. Ikaw among gipasalamatan sa gasa sa panimalay din among gisaulog usab karon. Ang among kalipay Ginoo sa pagbaton o pamilya nga nagkahiusa diha sa pag-ila kanimo o pag-alagad kanimo. Among giampo o Diyos ang imong padayon nga pagligon sa matag pamilya. Labi na Ginoo diha sa amo ang tinguha nga matuto na mo ang among mga kabataan pinaagi sa subay sa imuhang pulong nga makabaton og maayong mga pamatasan og maayong kristohanon nga mga mithi. Among pag-ampo o Diyos sa mga mahal sa kinabuhi nga nagasaulog sa ilang adlong natawhan karon. Karon nga simana. Salamat sa imuhang pagpanalangin kanila og daghang mga katuigan. Nagaampo pod mi alang sa mga nagasaulog sa ilang wedding anniversary. Salamat o Diyos sa imong paghiu sa kanila diha sa imuhang gugma. Nga bisan dunay mga pagsulay sa kinabuhi, ang commitment sa
panalangin ang imong pag-uban ug ang imong pag-iya masinati sa matag panimalay. Ug labaw sa tanan nga kami mutubo diha sa imong grasya ug diha sa kahibalo mahitungod kanimo. Ug kanunay nga naa ang kauhaw ug ang pagka ang tinguha Ginoo nga madugangan pa ang among mga kahibalo mahitungod kanimo nga among Dios. Salamat sa kaikag sulod sa among kasing-kasing diha sa among pagtubo nga espirituhanon. Ug bisan sa pagsaulog sa Pasko, salamat o Dios nga ikaw ang mahimong sentro gayod sa among mga pagsaulog. Diha sa pag-ila nga ikaw ang Dios sa among mga panimalay ug sa among mga pagdeklarar nga alang kanamo og sa among panimalay kami magatuo, magasali ug magaalagad kanimo. Niini nga among panimbahon karon. Among giampo ang imong dihog sa balang espiritu sa imong alagad nga magabatbat sa imong pulong alang kanamo. Abliho sab ang among mga igdulungog ug ang among mga kasing-kasing nga magapamalandong kami sa imong pulong uban ang katuyuan nga amo kining i-aplikar sa among mga kinabuhi. Ihalad namo kining among mga pag-ampo diha kanimo sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Basa sa kasulatan kinutlo sa Isaiah kapitulo 7:14, Mateo 1:23, Juan 3:16, Efeso 3:14 ng 2019. Ato kining basahon sa tubag-tubag. Busa ang Ginoo gayod mo'y muhatag kaninyog timaan o kinimao ang usakabatan ong dalaga ng manamkon ug manganak ug usa ka batang lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinoon sa kinabuhing dayon. Nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug yuta. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mogamot ug malig-on ang inyong gugma. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo ug sa ingon ni Ana magkinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Kini ang pulong sa atong Ginoo. Gipanalangina na kita.
Salamat, youth choir, nga kamo ni matag sayo para maka-appeal sa atong panimbahon sa Visayan Service. Salamat kay tuon-tuon na magbisaya po. Yung mga bata karon, di nakabalo mo istorya sa pinulungan nato. Munang gibalik jud ng mother tongue. Unya kay ang mother tongue Tagalog, munang magtuon tag Bisaya. Dalaygon ang Dios, salamat na ipipila kanila nga diri natulog gabi. Kay kung sa balay matulog, siguradong di kaabot karon. Maing buntag ka natong tanan and happy Advent, fourth Advent season, Sunday, the Advent of Love. Kibutag na nato ang Christ kay mamanay fifth candle tomorrow. Kay tonight is the Christmas Eve. So, mao na po ng dagkutan o niyang alas tres. Sa simple nga pagsaulog sa Family Sunday, atong gihimo ang proyekto nga Crossroads Family Portrait Gallery. Kanang na dire karon tapad sa atong tight track. Pero unsi pa lang nang naadiha. Madugangan na po ng laing unsi karon. So to celebrate our family and to celebrate love in the family, pa-picture na mo. Kaya na ay nagsulti, the family that picture together, stick together. Siyempre, kaya nausa naman sila sa camera. Na ako'y nakita diha nga picture nga kuan siya, kanang wala nag-take diri. Wala nakuha diri. Pero kompleto sila. So pwede lang ingon ato. The family that selfie together, stick together. So ang mensahe ni Kabuntagon, Emmanuel's song, Love Came Down on Christmas. Let us pray. Lord, salamat sa Kabuntagon. Salamat Ginoo nga taliwala sa grabing daghang pagsaulog o kataas sa mga linya sa dalan, sa groceries o uban pa. Ug daghang mga parties o selebrasyon. Aniya kami Ginoo, gasimba kanimo tungod sa imong dakong gugma. Busa Lord, salamat sa imong pagpanalangin sa matag pamilya nga niya karon ug salamat sa imong gugma nga niabot. Salamat Emmanuel nga sa among pagpamalandong ikaw among kauban. Sa ngalan ni Jesus, amen. What is the true meaning of Christmas? Unsa ba jud ang tinuod nga kahulugan sa Pasko? Sa ato ang panahon, ang kahulugan jud niya daghang kaon, daghang inom, daghang Christmas party, daghang merry making, daghang partying, o commercialize nga forma sa pagsaulog. Dilita na ulahi. Kay only in the Philippines lagi nga September nagsugod na. September pa lang. Nagsugod na ang pagsaulog. Mo nang kitara in the world. Grabe kataas ang pagsaulog o ka-elaborate jud kaayo. O kumersya po, hinoon jod, kaayo. It's a celebration, of course, of the wonderful story of the coming of our Lord Jesus Christ. Ang word nga Christmas, wala man na sa Bible. Pero wala na pasabot nga ang istorya sa Christmas, wala. Pareho ragod na siya sa Trinity. Ang word nga Trinity, wala na sa Bible. Pero naay implication sa Trinity. Mahan, Anak, Espiritu Santo. So, maski walay word dito, apan ang pagsaulog o tradisyon, anaa. Sa tinuod, wala may Christmas hangtod sa tuig 300.
Actually, 221 AD, the year of the Lord. O dili gani, December 25. Kaya wala man dyan nakibalo kung kanus ano tao ang Ginoo. December ba siya? Which is autumn and winter dito sa Israel or summer time. Wala dyan nakibalo. Pero dito sa Europa, ilabi na sa Central Europe, sa West Church, batod pa sa katong nahimo ng institusyon, ang simbahan, nahimo ng ang Church of Jesus Christ, nahimo ng big institution nga Romano Katoliko. Gi uyunan nga himoong December 25 tungod kay kaniadto adunay fiesta sa mga pagano dito sa Europe, ang fiesta sa pagsimba ni anang adlaw, SUN, sun, nga gisaulog na sa paganong Europa. Ug nakita sa simbahan nga ang gisimba ang adlaw man, dapat ang simbahon ang naghimo sa adlaw. So aron nga ma daog, aron ma daog ang maong grabing fiesta dito sa Europa, ang Kristohanon nga simbahan pinaagi sa institusyon nga simbahan, ilang gikauyunan nga ang pagsaulog sa December 25 sa pagano himoong pagsaulog sa pagkatao sa sun nga is UN, ang anak sa tao. Mo nang ang anak sa Dios, mo nang naay daghang mga grupo pod sa mga denominasyon og sikta nga wala nagsaulog og Pasko. Bisan gani na ipipila ka mga Kristohanon nga dili mo tuo og Pasko. Kahit kuno, gisaulog kuno dito ang fiesta sa pagano sa Europe. Now, kung wala kong nagbasa ana nga history, wa man ko kabalo. So kung wala na ko nigisulti sa inyo karon, wala siguro mo kabalo. Nga 1,000 years ago, dunay fiesta sa pagano December 25 dito sa Europa. Pero ako namang nasulti, so nakaybalo na mo. Diba? May pagwa na lang ako gisulti. Pero ang tinood, kisa ko'y nakaila atong nga fiesta. Kisa ko'y nag-fiesta nga na daw nag-birthday dito nga si Kwan. Wa manggani ta kabalo sa birthday ni Majilan og lapu-lapu. Manggani ta kay numdum na sa birthday sa atong lolo. Isa ra jud ang atong gisaulog, ang pagkatao sa atong Ginoo. Maskin pa og dili jud December 25. Kay kung pwede pa lang araw-araw Pasko. Nalisod man pud kayo og araw-araw Pasko. Kay magsige tagdawat og bonus. Og 13 month. Mo na inyong gusto. Oh nya, I remember only in the Philippines nga inig December grabing mga exchange gift kaon sa Pilipinas ra jud na jud. Kay tarawar ko dang inyong mga anak o mga parente sa Amerika, sa Canada, kanang mag-Christmas sila, unsa ra, isa ra yun kamanok ilang handa. O ispag, o lasag na, alasag na, lasan niya, ana, naapod, ana. Pero kita di yun pwede, way pansit, way litson. O niya, taas yun kayong lamisa. Di ba? Tinood ba na, di ba? Niya, kung watay handa, mato ta silingan. Kay kusog man ang anda sa silingan. Unya, mapanos man po ito dito. Unya, napoy kanta nga, balutin mo ako, di dyan mahurutanan. So, mauni ang, mauni ang Pasko. Og sa dili pa ko magpadayon, happy birthday, Kuya Roland, para ugma. Kani ang tinuod nga Pasko, kay ugma man dyan ang Pasko. Kasi mamasko mi sa inyo ugma. Hallelujah. So, mga igsoon, atong gisaulog ang Pasko kay ang Mateo 1 ug Mateo 2 ug ang Lucas 1 ug Lucas 2 naghisgot sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Ug kitang mga purtis sama sa Katoliko nagsubay man ta og kanang liturgical calendar ba. Dili tanang Protestante ug Evangelical ug Pentecostal nagsubay og Advent season. Mo pud ni ang na miss nila. Ngano man?
Kay silang wala nagsubay ani, maski Pasko ang giskutan pagkabanhaw. Panhaw, pagkamatay ni Kristo, which is wala man po'y problema kung pagisgutan na. Pero mamiss nila ang detalye sa pag-abot ni Ginoong Jesus. Gani ang unta dito sa atong balay unyang gabi, istoryahin ninyo inyong mga bata mahitungod sa Pasko. Sa detalye ni ini, Lucas 1 o Lucas 2, kapalo ba dito sa nahitabo sa iyong pagkatao? Perteng tanan na sulat dito. Ang pangutan na nakabalo pa ba dyan ta? Basig daghan po sa ato, wa jod kabalo. Unang basa-basa po mo Bible panagsa. Christmas is a family celebration and a tradition when family gathers and exchange gifts and food and share food and renew ties and relationship. Kung nagkalalis, magpasayloay, kung nag-away, mag-uliay, kung wa nagkasinabot, magsinabtanay, kay mangaon magdungan unyang gabi or ugma. Kalimtan sa ang panaglalis. Unya na lang ng January 1 na pod. So good. Sa Pasko, mag-usata. Kay it's a family celebration. Kung pwede lagi araw-araw Pasko para January 1, wala na tayo lalisan. Magbag-o na ta sa atong kinabuhi. Ug sa mga Katoliko, karon na kumpleto, karon ba ang adlaw sa pagkumpleto sa 9 nga simbang gabi sa umaga? Kumurag karon. O pila sa inyo ang nagsimba dito? Nagganin ang gadlaon. Ang uban, naapo dito sa Chinese, Chaibap, naaman po dito. Kita diri, wala na lang nato naghihimo kay daghan ng kumpetensya. Nya, mga hurot ang tanang Biko ug Suman. Pero nindot kana nga panata, ang uban gud sa Katoliko, panata. Ako, wala jud ko kahigayon, guys. Tinood lang, daghan gayong activity inig kagabi. Gusto unta ako muduaw sa simbahan. Tugmutan ako sa unsang espiritu ang naa dito. Nagkabalo ko, parihor jod sa atong gipangita. Ang nga giampo sa mga tao, kalinaw sa panimalay o madagayaong kinabuhi. Christmas is with the family celebration. Munang tong niaging Sabado, dito ang mga batanon sa bahay pag-asa. Kabalo mo unsa ning bahay pag-asa. Kani ang pag-asa nga bahay. Balay ni nga institusyon nga programa sa City Government of Davao aron himuong sentro sa mga bata nga dunay problema sa balaod sa Pilipinas kanang children in conflict with the law. Kay sila nakahimo og mga salaod unya sila bata pa ang ilang edad 18 below. Na amay taas siguro dito unya wala pa may say kaso, wala pa man siya na inquest, wala ana di man pud siya kasuhan dito sa siya ibutang burag agig di man ringo ingon nga rehab kay kuan man pagsintro sa ila aron mahipos sila nga mahipos nga mabuhi. Kay kung dili ni sila anaon maagian ni og mga vigilante, mga hurot sila. Ug kabalo mo 100 ni sila kabuok. Kabatang baba lalaki. Boys town, mura man ni boys town. 83 ka mga bata ang tuad didto ni adtong panahon na Kuya Rico. Madito ang mga batanon. Sawa pa mi ni abot, kulba kayo ang paminahon sa kaning orientation nga dapat di mo magsulti gingon ani, di mo maggunit-gunit, dili mo ana-ana. Pero pag abot na mo dito, normal kayo. Wala jud kay kahadlukan sa ila kay sila pareho ra jud datong mga bata. Nga gimingaw sa ilang mamag papa kay magpasko sila dito. Gani daghang mga bata dito wala na duawa sa ilang mga ginikanan. Tungod siguro sa ilang kagahig ulo, sa ilang sala, o sa ilang mga nahimo, naigamay yung bata dito.
Murag 3C man siguro to. Nga tanang, tanang baryo sa Davao City represented. Napagani taga Cotabato. Pasig na apatay mga kaila dito gani. And they miss their family. Naiisa nga mugawas kuno siya duha lang ka adlaw. Nya amo siyang gingnan kung makaari ka diri to alang mi diri do awa lang mi. Luoy kayo sila. Most of them is victims of their family support. Kanabang dysfunctional family? Walang papa, walay mama, naa pero wala, walay nagtagad. Kita bless ra gihapon ang mga batan-on nga niduaw dito. Bless gihapon sila kay daghan man tong mga babae nga niduaw. Bless ra gihapon ta. Kaya ano? Kita makalakaw-lakaw ta libre. Normal lang atong kinabuhi. Kauban nato ang atong pamilya. Pero sila pagpasko sila nga hinatagan sa City of Government of Davao ug uban pang muduaw. And it's a lesson for everybody. And we were there to share Christmas. Ug sa tibuok adlaw nga among pakiguban kanila, nawala tong among mga sa tungod sa dula, awit, kanta ug mga pag-paint, nawala ang ilang kakulba o sa among kakulba po makigharong sa ila. Nagdugtungay, maayo ang relasyon. Ug niingon silang pwede ba may balik kay makalid og simba dito sa ila. Kailaman po sila ay simba o sahaywa sila ay pastor. Amo ning hunaunaon kung makaalagad pabata. Sa sunod Domingo, istoryahan nato katong pagduaw sa mga senior citizens sa city jail sa Maa. Sa sunod Domingo lang na, pastor, nato istoryahan po. Kay nindot po nga kasinatian kato dito. Christmas is about giving time and sharing your life to the needy, to the unfortunate people. Ang pagpadayag sa imong gugma kay mao man na ang tinuod nga pag-abot sa Mesiyas. The Advent is about the advent of love. Christmas is love. Kay si Emmanuel, ang Emmanuel, ang iyang pag-anhi buot pasabot ni uban siya nato o sa iyang pag-uban kanato ang iyang gugma iyang gipadayag kanato. Nguna na kadako ang gugma sa Ginoo kay ang Dios wala nagpadalag anghel, seraphims, cherubim, wala siya nagpadalag higante, wala siya nagpadala og usa ka binuhat nga gamhanan nga langit noon. Ang iyang kaugalingon, iyang gipadala. Aron mabati na natong katawhan ang presensya sa Ginoo. Di ba ang labing importante ang gasa kaning presensya man? Dili man ang regalo? Presensya. Kanang naaka, tapad dito sa tao. Imo siyang kaistorya. Kanang gikas, isunod na lang. Kay karon God Gcash naman God Jod importante, di ba? Pero ang presence ba? Ang Ginoo iyan ang gipadayag. Ang iyang presensya dinhi kanato. Matud pa sa pag-ampo ni Apostol Pablo sa Efeso 3 nga atong gibasa ganina, si Pablo nag-ampo nga unta masabtan sa mga Kristohanon sa Efeso ug sa mga Kristohanon nga mosunod pa ang kalapad, ang kahabog, ang kataas, ang kahabog ug ang kalalum sa gugma sa atong Ginoo. Paul prayed for the Ephesian believers that they will understand the breadth, the height, the depth, and the length of the love of God. Ang upat ka dimensions sa gugma sa atong Ginoo. Ato na madyod ng nasabtan ang dimensions of the love of the Lord. Matud pa ni Dr. W.A. Criswell,
God's love is in four dimensions based sa John 3:16. For God so loved the world. Kini nagisgot sa breath, sa kalapad, sa gugma sa Ginoo. Sa kalapad, sa gugma sa Ginoo, you are included. Sa kalapad, sa gugma sa Dios, apil ka dito. Maski kinsa ka pa. Ah, nagisgot may kadali ni asan to si Sir Greg. Isgot may kadali before may nagkuhan, before nagsimba kanina. Na-mention karon balita na ni karon nga ang Santo Papa kimo na og bag-ong mandate nga pwede nang blessingan ang mga na ay same-sex union. Pwede na blessingan. Asa ka na paingon? Sa ato pa, ang sunod ana, istorya na mo ganina, basig paingon na yun nasa sakramento. Sa Katoliko ha? Sa sakramento. Now, dili sa ato lalis pa yun na kayo. Mag-istorya pa yun ta ana. Sige lang, mag-istorya sa ta. Magrespeto lang sa punta sa uban. Pero sa isa ka bahin, apil ba yun, tadan? Apil. Hindi mo naman ang Ginoo kay apil, tanan. Iyan naman gidupan, tanan. For God so loved the world. For as long as anyone would come to Him and believed Him. Ang ubang mga isyo sa moral o ethics, atong istoryahan later. Second, that He gave His Son ang kataas sa iyang gugma. He sent Jesus even to die for you and for me. And the third line, should not perish. Kaysiya, iyang gi-reach. He reached down for all of us. Mauni ang kalalum sa gugma sa Ginoo. Should not perish but have everlasting life. Nabot pasabot ang kahabog sa gugma sa Ginoo that He lifts you up even up to heaven. So sa John 3:16 mabati diha ang kalapad, kataas, kalalom o kahabog sa gugma sa atong Dios. Og maunay ni abot sa Pasko, mga igsoon. Matod pa usab ni R. Kent Hodge, the fullness or the vastness of God's love. Number one, ingon siya, this love is wide enough to embrace the world. John 3:16. This love is long enough to last forever. Ang gugma sa Ginoo, mao'y gugma nga forever. Have everlasting life. Third, ingon si Kent Hodge, this love is high enough to take sinners to heaven. That man may live forevermore because of Christmas Day. And fourth, this love is deep enough to take Christ to the very depths, to reach even to the lowest sinner. Ingon ana kadako ang gugma sa atong Dios. So wide, so long, so high, and so deep, so that all of us will be embraced by His love, and all of us madala dito sa kalangitan bisan pa sa labing ubos iyang gitawag. Ang laing magsusulat nga si A.W. Tozer nga usapod ni siya ka maayong preacher. Ingon siya, the four magnitudes of the infinite and incomprehensible love of God. Ingon siya, because God is self-existent, His love has no beginning. Because God is eternal, His love can have no end. Because God is infinite, meaning it has no limit. Because God is holy, it is the quintessence of
all spotless purity. So, meaning quintessence, meaning the perfect example of class or quality of purity because of holiness of the Lord. Because He is immense, His love is an incomprehensibly vast, bottomless, and shortless sea. Daghanan na po atong mga pulong, Pastor Roy. Hindi na ito maapsan. Dali ra. Muawit rata sa awit sa mga bata. The love of Jesus, sweet and marvelous. Pero kay dagko naman ta, doon ay awit nga gitudlo sa heritage singers. Ang awit nga nagingon, the way that He loves. Pwede ba? Ato na ang kantahon. Kita ninyo? The way that He loves is as fair as the day that blesses my way with light. The way that He loves is as soft as the breeze caressing the trees at night. So tender and precious is He, contented with Jesus I'll be. The way that He loves is so thrilling because His love reaches even me. Second stanza. The way that He loves is as deep as the sea. His Spirit shall be my stay. The way that He loves is as soft as the rose, but sweeter He grows each day. His peace hovers near like a dove. I know there's a heaven above. To Jesus I cling, life's a wonderful thing because of the way He loves. What a lovely song. Third stanza. The way that He loves is as broad as the sky that spreads over all the earth. The way that He loves is as bright as the sun. I sing of His matchless worth. Christ Jesus came down from His throne to save me and make me His own. Someday by His grace I shall look on His face when I from this life have flown. Hallelujah. Let's give the Lord a big clap of praise. Hallelujah. Thank you, Lord, for Your amazing love. What is your response to the love of God? Unsa may imong tubag? Dunay awit nga gitudlo si Kuya Rico. Ngayang awit, O come you unfaithful. Nakatangog naman ha? O come you unfaithful. Na ay O come ye O faithful.
Pero na ay ukam all ye unfaithful. Pero sa tinood nga, isa ka bahay tinood. Kaya daghan sa tua unfaithful. O kita unfaithful tao sahay sa Ginoo. Yet, we are all invited. So kitang mga unfaithful, kung siya itong respond sa Ginoo. Naningkamot man tanga mahimong faithful diya sa Ginoo. Number one, itong basahon, give him room in your heart. Tungod sa dako, sa gugma sa Ginoo, tagaisag dapit diya sa imong kasing-kasing. Huwag ayaw sunduga katong tao nga nagbantay sa ato na lang ingnon Shalom Center sa Bethlehem. Pag-abot ni Jesus, Mary, at si Mary o si Joseph, wala in town sila ay masudlan. Munang sa manger lang sila. Give him room in your heart today. Second, submit and be like Joseph and Mary. Follow the example of Joseph who obeyed the Lord and Mary who submitted to the will of God even if they have not fully understood the will of the Lord in them. Third, because of the love of God, bow down and worship God. Worship God and God alone. Like the shepherds. Fourth, because of the love of God, like the wise men, keep seeking. Ayaw undang pagpangita sa kabubuton sa Dios. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all, even Himself, ato gayong makitaan diha sa mga bituon, magpaila siya. Fifth, because of the love of God, in response, we give our best. You give your gold, you give your frankincense, you give your myrrh. You give your offering, yes. Pero kanang offering, usahay, ang gamiton gani natong pulong anak kanang tipik sa atong kinitaan. Ang gihatag nato tipik ra. Ato jod ang 99%. Ambot kong madawat ba na sa Ginoo. Madawat man gihapon sa Ginoo. Kay basig dili proportional ang imong gihatag. Give your best, your whole self to the Lord. Sixth, because of the love of God, continue to walk with God. God is with us, walk with God all the time, like the wise men turning and returning to their country. Because of the love of God, sixth, do not be like Herod. Masigihimo ni Herod. He massacred the children 2 years old below in Bethlehem para lang magpabilin siya sa iyang gahom o bahandi. Sa atong panahon, grabe ang patay. Matod pa sa awit sa Black Eyed Peas, where is the love? People killing, people dying, children hurting, hear them crying. Dili ba ta makapractice sa atong giwali? Lord, nungutan na sila, where is the love? Do not follow Herod. But follow the example of the outreach people. Kay sa outreach people this week, gihimo ang give love on Christmas Day. Kanang picture diha sa bangkeruhan o dito na sa Bukana. Nang hatag o white gifts giving. Salamat sa paaralang pag-asa children and salamat sa Wow God children. Kay ang ilang mga giputos nga regalo na hatag dito ni ining mga outreach o sa daghan pang outreach, apil na ang Los Amigos, ang New Carmen, o ang Buhangin. Tama ba? O ang Dumalag. Palakpakan nato ang Ginoo. Thank you very much.
This is true Christmas. Gi-announce ni Pastor Winsel ganina ang gihimo sa Tikulon. Dito may itong Lunes. Nadautan pa mi sa sakyanan. Salamat sa kapitan sa Santa Maria nga nagpahulam sa iyang bunggo aron madala namo ang karton-karton nga pagkaon og dulaan dito sa Tikulon. Salamat sa inyong gipadala. Mauni tinuod nga Pasko. Dunay kapin 100 ka mga bata nga naghulat dito og Jollibee. Inadalaan in town namo. Pero Jollibee nga kanong burger. Bitin ang lipaya og mga dulaan. Ang dulaan, dulaan, wala lang gika. Dulaan, dula lang. Salamat kayo. Yes. Unsa ba atong himoon? Natud pa sa awit. Let us tell the world of His love. The greatest love the world has known. Search the world, those who have walked astray, and lead them home. Fill the world with the darkness corners, with His light, with His light, them up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world of the love of God. Lastly, na istorya mahitungod sa kapagsimba ni adtong Christmas Eve service sa usa ka chapel sa isa ka gamay nga village sa Pilipinas. Sa nanguli na tanan, patay na ang suga, gamay na lang suga, nagpabilin dito sa altar. Ang usa ka mama, tingala siya, wala man iyang batang lalaki. Iyan ang gipangita kay manguli na sila. Kay humana ang simba sa Christmas Eve. Pero na yung isa ka bata nga nabilin, kita sa mama, iyang anak ng lalaki, tuaday sa altar dapit. Ug nagsudong sa bilin. Nga diin na dito ang baby doll nga Jesus. Ingon ang mama, dong uli na ta. Ningon ang bata sa iyang mama, ma, kinsa may mudala karon ni Jesus sa balay? Who will bring Jesus home? Unta mga igsuon din nato kalimtan ang atong kasadya diri sa simbahan, ang kalipay nato dinhi sa simbahan. Basig diri ra kutob. Si Jesus wala intawoy madala. Mangitngitan na lang siya og mabilin. Dalho nato si Jesus kung asa ta magpuyo. Kay didto naa ang gugma sa Ginoo. Amen. Agig pagpasalamat sa dakong gugma ug sa tanang butang na atong nadawat. Atong andamon ang atong mga halad alang sa iyang buluhaton ni ini nga simbahan. Time would heal our hearts.
a friend that right would always win and love would never end. This is my grown-up Christmas list. What is this illusion called? The innocence of youth, maybe only in that blind belief can we ever find the truth. And wars would never start, and time would heal our hearts. Every man would have a friend that right would always win, and love would never end. This is my grown-up Christmas list. This is my only lifelong wish. This is my grown-up Christmas list. Among gidala sa imong atubangan kining mga halad. Dala ang among pagpasalamat kay kini tanan nagagikan man kanimo o Dios. Tabangi kami karon nga kining mga halad magamit sa imong bulaton dinhi sa simbahan. Kining tanan ang among gipasalamatan tungod lamang kay Kristus. Amen. Lingkod ang katawan. Atong saulugon karon ang everybody's birthday sa pagpasalamat sa Dios sa gasa sa kinabuhi nga iyahang gihatag kanatong tanan. Og sa akong basa, akong isulti ang bulan sa inyong natawhan, mutindog kamo sa pagdala sa inyohang mga halad diha sa mga boxes diin naka-indicate ang bulan. Alang sa bulan sa Enero, ang Dios nag-ingon sa ikaduhang Korinto 5:17. Kayang bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. Thank you.
lang sa bulan sa Pebrero. Ang Pilipos 4:7 nagsulti, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna, diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Alang sa bulan sa Marso, ang Dios nagsulti kaninyo pinaagi sa Pilipos 4:19, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Daigon ta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Sa bulan sa Abril, ang pulong sa Dios alang kaninyo pinaagi sa Panultihon 3:5-6 nagingon, salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Alang sa bulan sa Mayo, ang Salmo 46:1 nagingon, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog, andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Alang sa bulan sa Hunyo, ang Isaiah 41:10 nagingon, ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios, ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Alang sa bulan sa Hulyo, ang Jeremias 33:3 nagsulti, sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan og katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Sa Agosto, ang Matthew 6:33 nagingon, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Alang sa bulan sa Setyembre, ang mga pulong sa Dios pinaagi sa Pagbangutan 3:22-23 nagahatag niini nga pasalig, dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy, bag-o kini adlaw-adlaw,
pagka matinumanon gayod niya. Alang sa bulan sa Oktobre, ang Roma 8:28 nagaingon, nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Alang sa bulan sa Nobyembre, ang Kolosas 3:23 nagaingon, bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing gayod, sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tawo. Alang sa mga kaigsuunan nga nataw sa bulan sa Disyembre, ang Isaiah 9:6 nag-ingon, nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag alang kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmamando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong Dios, magtatambag Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kangturan, prinsipe sa pakigdait. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi gayahang gihatag kanatong tanan. Padayon kita nga mag-aalagad kaniya. Magaampo ta. Dako kaayo ang among kalipay ug pagpasalamat o Dios sa gasa sa kinabuhi imong gihatag sa matag usa ka namo. Ug salamat sa imong pagiya sa among kinabuhi nga nakaplagan namo ang kamatuoran diha kanimo. Hope nga kami sa imong grasya nga walay paghubas ug magapadayon kami sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang dakong gugma sa Dios maoy hinungdan nga niya kita. Nag-alagad kaniya busa sa atong pag-awit, sa awit sa pagtugyan, padayon natong ihalad ang atong kinabuhi sa Ginoo alang sa malipayong Pasko o mabungahong bag-ong tuig. Andam ang ludhanan, ang bisan kinsa nga maduol sa iyang tubangan. Ang hingpit nga gugma sa Dios sa dila dili malimtog, sa ilo sa kabitonan abot sa kinahiladman, alang sa makasasalan gihatag sing Jesus, ang mga nanghisalaag iyang ipasigulim. Gugma sa Dios, di pagkaputliway kinutuban ligon. Gugma dili, kayo't mapalhin hindi ato. Tapos na ang panahon, ang kanasuran mahanaw, ug ang kabukiran tawgon sa mga walang utuong. Ang Diyos magbuk, pamulungkan, ligon pa o.
Pagkadako kahibulungan pagkatamis gayod sa imong dakong gugma Ginoo kanamong tanan og sa tibuok kalibutan og kabuhatan dili matukib o Dios nga sa mao imong giduaw kami og mianhi ka og nahimong sama kanamo Emmanuel, aron mabati ang gugma nimo alang sa tanan. Salamat o Dios niining tanan. Busa, among gihalad ang pinaka maayo sa among kinabuhi kanimo. Ang among tibuok kinabuhi among gihalad. Ingon nga tubag sa dakong gugma nga imong gipaambit. Himo a kami sama sa mga magbalantay karniro na nagpaubos na nagambahan. Himo a kami sama sa mga maalamong taong nagapangita o maglakaw sa imong dalan. Himo a kami sama ni Jose o Maria nga mapabsanon nga nagkapailalom sa imong paghari ug matinumanong nagsunod sa imong kabuton. Himoa kami sama sa mga anghel nga nagbalita sa tibuok kalibutan sa imong dakong gugma sa tanan. Gihalad namo balik ang among kinabuhi o Dios sa among pagluhod sa imong atubangan. Salamat sa panalangin nga among nadawat karong tuiga ug salamat sa daghan pang panalangin nga among mambitan. Ginoo, ikaw maghari gayod sa among kinabuhi sa tanang panahon. Salamat imong gipanalanginan na ang mga pangamuyo sa imong katawhan nga niya karon dinhi sa paghalad balik sa among kinabuhi aron maandam kami sa malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig nga pagsaulog niining panahon sa kalipay kalinaw. Ang panalangin sa Dios nga labing kamahanan ang gugma ni Ginoong Jesucristo pakigdait sa balang espiritu manaka nato. Karon hangtod sa balay katapusan sa kalasamahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Thank you.
Thank you.